Ara de diri gibutang ni Berto yang bike bay. Wa pa yun niya sakya o. Bago pa ni ba kay na may basket-basket sa atubangan. Excited juga ko sa kumbay karon ba kay bag-o kay to. Kenapa joy basket-basket sa tubangan? Drive ba na nako to be? Karon ki wala pa si Berto, drivean ko niyang bike. Hanuya sa kan sa bike ni Bertoy. Hala, time sa. Gidrivean lagi na akong bike bay. Dati ni si Buknoy, siya pa'y nakabunyag sa akong bike ko. Ay, nay! Unsa man nanay? Bert! Nga naman nanay, gidrivean man na mo, imuha na bike. Ulit, tukay ka ba? Di ka pahiram sa mong bike ba? Bago ba ang palit ni mama ha? Di ka pahiram dahil wala man ako nagigas-gas ba? Ang binabi! Ay, pangilabot og bike na dili mo ha. Uli na dito ka. Ulit man kayo, makabalos lang ko nimo, bantay lang yung kado. Labtunon kay bay, mura pog iya ha. Yati, gani si Berto ba? Ulit, kayo ba? Dili yung pahiram, makabalos lang ko sa imo. Tripan yung taman ba? Karon, Spiderman ako. Yati kang Bertuha ka, dili di ka pahiram sa imong bike ka karon ka. Tuo ka dili ko kabalo si mo ha, lawa-lawaan ti karon. Dati unsa man to? Mura mag may lawak ko likod. Karon ka kay napitla na kaglawa. Agay! Yati unsa man to likod sa akong likod bay? Da, tagam. Kay di man ka magpahiram, di, napitla kaglawa. Si Buknoy dito ba? Kay lawa man ni kuha sa akong likod. Da, tagam. Kay dili man ka magpahiram mag bike karon, platan pa jud ko na yung bike kanang duha ka ligid. Hala! Hala, yati na nihiyos ang ligid bay! Da, ulit man kayo, gihiusan ang ligid, oy. Yati, Guinness Book na ha? Asa ka na dapita? Kung balos, yung kuha niligsan man dun ako makita na ko na eh. But lagi makitaan ko nimo. Ako bi si Spiderman Buknoy no. Mutago ko bi. Bantay lang yung kakaronoy. Makitaan dyan tika ligsan dyan tika niya kung bike. Bantay lang yung kakaronoy. Bantay lang yung ka. Asa na to si Berto bay? Nawala na po kalit bay. Kato, kay wala na diraan, uli na to. Luyang Berto, nag-isyan si Nina, na-plat pa yun ang bike. Naara na kadranoy ha? Ligsan tika be?